kung ikaw, sir, okay ra. Libre ra. Basta kayo. Kani mga manok inyo ani. Ako yung brute pag ni mo edit ya dito. Pero ay ayun. Ano lugi ka day? So ganahan ko logiton. Titimplahi ti oh. Ha? Di po di gray. If di gray ay mo sayaw. Traditional. Pwede man nasisig yung edit sora. Ya paguro. Kita nakabalik ko. Niya siya din no, kung magsimba niya din no or before siya magsimba, mag-date sila sa kwartel mo. Kita ko. Hindi ko sa mamauli doy. Ito lang mabuti sa bayaw. Kung gasto. Sayal siya.
Pati, let's go. Pati, go na. Tara, di yun. Shit. After, nasitan pa to. Bago pa to. Ay, ako.